dito sa kauluhan, tuwa na, gitudlo ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Jesus Crispin Rimulya, isip mauna kay bagong ombudsman. Na hinaot unta Jesus nga kiniimungan, balahaan ra ba? Kalingo-lingo masigit ta may galagan ikaw ginatudlo. Hinaot unta nga imo ning bisag sa imungan na lang imong resbitaran. Again, tag priority ng investigasyon sa flood control. Straight to the point. Billions lang naa, ha? Ato ni tagad pagtagad mga sukit ng paminaw sa panuban karon ning atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the Ingon point. man, di na to kalintan sad mga higala si Lacson ni resign na magud si chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Doon na sila gipilian ron kung kinsa mga higala ilang ipuli. Ato sa ni tagad pagtagad mga higala daghan mga issues national mo medyo na limtan na to na. Kaya na-focus ta mahigala sa mga nahitabong linog in town dito sa Northern Cebu. Nya doon na tayo dugang mga issues kay murag nabiyaan na to ning ubang mga issues. Tungod mahigala sa kabisi na to ining nahitabo nga linog. Unya daghan mga panghitabo sa kauluhan. Tuas Lacson ni resign mahigala sa iyang pagka-chairman sa Blue Ribbon Committee. Ato lang sa nang apilag hisgot mga higala. Tuapod mga kaigsunan Crispin Rimulya nahimo na mahigalang ombudsman. Badaghan ang mga issues oy, no? So ato ning hatagag pagtagad mga sukit tig paminaw og naunsa ning kalakiha. Unya sa may background ining Crispin Rimulya mga kaigsunan. So dunay mga nagbagulbol nganong si Rimulya mo mahimong ombudsman, dunay uban sad mga higala nga kinaniyang okay ra sa ni Rimulya. Unya unsa may tumong gid aning kang Rimulya mahigalang pagka-ombudsman. Medyo dako nang diskusuno na to mga higala ha. Kini ni ang kay sa akong pagpaniid sa milabay nga mga administrasyon taas o pagtan-aw ang mga tao sa ombudsman kadang opisina ha kay mao magunay manggukod sa mga kurakot day ombudsman ba sila mo ay manggukod sa mga kurakot nga mga empleyado sa gobyerno unya kining so kinahanglan gyud nga ang leader klaro gyud mahigala ang integridad. So kung ang leader mga higala mo na ako naka-appreciate ko sa ombudsman nga gitudlo mahigala during the time of former President Noynoy Aquino. Straight to the point. Conchita Carpio Morales. Medyo taas ang pananaw sa mga tao sa buhatan sa ombudsman. Unya sa panahon mahigalang Presidente Rodrigo Duterte kadtos Martires. Taas po og pananaw ang katawhan sa ombudsman. Karon mga higala kang BBM ambot lang kaning kalakiha kay politiko man ning ombudsman ron politiko ning ombudsman medyo unsa man kani ang kalaki mga sukit ning paminaw hay murag unsa may tan-aw sa katawhan ani karon sa ombudsman may maguna nga kanabitong butangan gini mo na kuan bang naay record gyud ba nga anti-graft crusader ba ina na para gito mga direktor sa ombudsman kanito day ako kaila magita mahigalang Direktor Virginia Palanca Santiago. Kami na mga klasihas tao ba? Ibutang nimo din nga kuan gyud. May sad integridad. Kay wa man sa kay angay manggukod ka mahigala unya ikaw utusan kang gukuro nun. Ato na ng agi katawa mga kagalaan. So karon medyo unsa may tumong ini ni Crispin Rimulya nga siya may gitudlo gyud nga ombudsman nga medyo muraman og ang pagkatudlo mga higala doon naman ni siya kaso di man pwede og dunay kaso nga gisangat sa ombudsman unya doon na pa'y motion for reconsideration kay gipang dismiss man to niyang kaso apan doon na may MR unsaon man ni ron nga siya may ombudsman di matik na nga dismiss. Medyo murag lahi ning dagana gida. So ang akong balikon sa akong paniid kini klaro lang istorya appreciate ko sa ombudsman nga gitudlo ni Pinoy kadto si Ombudsman Conchita Carpio Morales. Naka-appreciate ko sa ombudsman nga gitudlo may galang kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga si Martires. Wa ka eskapos Gwen Garcia day. Di sa pag ngilngig tos Gwen mga higalag koneksyon wa ka eskapo mga higala ni kon Martires. Samuel Martires mga higala, wa ka eskapo Pero kinis Crispin Rimulya politiko ro ba ni? Bida.
dili pa kita kasiguro unsa gyud kay kon ani no. Unya ang kanang mga naa sa ombudsman, nindot pa sagud kanang naka sa ombudsman ba, anti-graft crusader mo. Ang inyong leader dai mo kon mo guna kana bang institusyon guna, nya inyong leader pod institusyon pod nga anti-graft crusader. Si Rimulya mo makay dili man kay igdungog ni nga anti-graft crusader ni. Yagi talaga katawa ha. Medyo lahi man na iyang kalaki. Basta politiko manggod mga kaigsunan, dili sa ingon nga lain kog pananaw politiko. Pero og politiko kahimuon kang ombudsman, medyo dunay gamay bala nga muratag mga kaingon ta gamay sa ha, gamay lang ha. Og sa panguyab pa na kay di ka mosugot dayon oy sa hato sa susihon og di ba mo kaliwat og kuan ha gigapos duldol. Medyo mag-careful ka ba? Mao na mismo si Amy Marcos ingon ay sa bungit unsa man ni sure na gyud ka aning Crispin gyud imong ombudsman. Kay kana na ang wapay labot mga kaigalaan sa wapay labot mga higala sa kinini ang iyang tumong gyud mga kaigalaan gukuron si Sara Duterte. Ang iya kunong salin, ang iyang confidential funds inana. Sige lang, pero gukura sa ning flood control ha kay burbida dako arba ning kwartaha ang flood control oy. 545 billion. So unsa man gitumong aning kalakiha nga unya kini pagkatudlo ni Rimulya pagka-ombudsman doon na pa ni siya mga kaso. Wa pa ni ma-dismiss ang kaso. Pero nakakuha sa certification na okay na siya. Eh, pan-dismiss man to, pero na pa motion for recon. Pero ngilngiga, oy. Mura ba gipugos gyud ba nga mao gyud matudlo? Kuyaw ning kalakiha. Ya kanang pagkatudlo ang mga teknikalidad in handapita og kinini ang unsa may gawa ni Rimulya nga siya may mag-ombudsman nga politiko ra ba ni? Medyo gamay ba lang nga kwan. Sa DOJ madadara to. Pero kini sa ombudsman kanang mo ka nga doon na kay integridad sa ba. Kadto mo si Conchita Carpio Morales, taas kog pagtan-aw mahigala sa ombudsman adto og sa ilang leader. Kay Associate Justice sa Supreme Court day. Associate Justice sa Supreme Court. Unya wa to mo apel politika. Mao pod si Martires. Associate Justice sa Supreme Court to. Gikan pag yung Sandigan Bayan to. Inana ba ang record? Ha? Inana ang record ba? Gikan Sandigan Bayan. So, kanang justice ka Sandigan Bayan, ngilngig ka man yun ang nadapita. Presumably ha? Nya, nabutang ka Associate Justice ka Supreme Court. Pero kining politiko og moihimuon nimong moimanggukod og mga kurakot. Nya, politiko, doon na po yung mga issues mahigala medyo alanganin yung kay kalakiha. Og ikaw may taga-ombudsman ba? Kana bang maghunahuna pa ka bang kana bitaw nindot po ko na mabilong kang organisasyon nga garbo sa gas imong organisasyon.